May desire sa loob ko na nag-init talaga. Na-imagine ko na lang kung anong pwedeng mangyari. Pero siyempre, hanggang imagination na lang yon. Mao kini ang kontrobersyal nga pamahayag ni Quezon City 4th District Representative Jesus Bong Suntay nga nakapaisa sa kilay sa kadaghanan, mapa-celebrity man, opisyal sa gobyerno o ordinaryong mga tao. Bisa ng mga sugbuanong kababayenhan, lakip sab sa mga mipadayag sa ilang kasubo sa giingong laway nga komento sa maong magbabalaod. Speaking about it publicly and to think that he is a government official. So it's not really good to speak about it. And I am a woman and we're gonna stand for what is right and stand boldly. Rude comment kay weird man nga mag-imagine siya like iya gi-call pa jud nga manifestation. For me, immoral siya kay nago siya sa kaning sa public service. Dapat siya una mo protect unta og mga kuan sa mga tao. Si Suntay gipasakaan na og ethics complaint ni Gabriela Party List Representative Sara Ilago kauban ang mga women's right advocate sa House of Representatives karong Huwebes Marso 5 tungod sa giingong pagpalapas sa Magna Carta of Women o sa Safe Spaces Act. Apan nasayod ba mo mga kauban nga gawas ni ining nasud-ong mga balaod, duna sabtay lokal nga mga ordinansa nga nanalipod sa katungod sa kababainhan batog sa pagpamastos. Ni adtong 2019, gipanguluhan ni kanhi Cebu City Councilor Alvin Dizon ang bawal bastos ordinance sa dakbayan sa Sugbo nga nagdili sa gender-based harassment sama sa catcalling, wolf whistling, laway nga pagtutok sa usa ka tawo, pagpamuso o paghimo og mga sexual nga komento, bisan pa og iagi kinig binuang. Sugyot sa kanhi konsehal nga unta mapalig-on ang pagpatuman sa maong balaod og dali sa bunta makasumbong ang mga Sugboanon nga mabiktima sa pagpamastos. Dunay help desk, no? Dunay hotlines nga pwedeng makatawag ang mga biktima sa mga sexual harassment ug ang community education is also very important aron maka-raise ta og critical awareness sa atong mga barangay nga dunay ni ordinansa. Hinoon, may pasalig ang Cebu Provincial Police Office kon CPPO nga andam sila 24/7 nga motabang sa mga makasinati og harassment o abuso. There are different forms of abuses. Una is ang physical abuse, ikaduha ang emotional or psychological abuse, ug ang ikatulo is economic abuse. So ang economic abuse kung wala na sila mahatagan og kanang financial nga assistance sa ilang pares or sa ilang bana or a boyfriend, then pwede sila mo file og kaso nga RA 9262. Kauban ni Jeff Marco Zamora, Bipsocom intern, kini si Mark Armas, alang sa My TV, Cebu.